Maayong hapon, welcome to Kalangana Talkback. So kaganinang buntag no naghisgot ta about sa GEDC concepts ug buta tong hisgutan pod karong hapon unsa pod ang panghuna-huna sa atong mga kauban. So bago ta magsugod, ako sang hangyoon ang ako ang mga kauban dinhi sa tubang sa pagpaila-ila. Okay, so maayong hapon sa tanan. Ako di ay si Ricor Echeneki, gikan sa Gaop sa Tingalan, sakop sa lungsod sa Opol nga under pod siya sa Dulangan Ancestral Domain. Hello, maayong hapon sa atong tanan. Ako dahil si Shiala Matod Oray from Limonda, Opol Misamis Oriental. Usapod ka dito sa Dulangan, Unified Ancestral Domain. Nga sakop yapon ni sa Opol. Mayong hapon sa atong tanan, ako di ay si Maribel Ubay-Ubay, gaop gikan sa Bagukbok ug usa ka miyembro sa Tribal Council at the same time Federation Women sa Barangay. Mayong hapon sa tanan, ako di ay si Bais Ringsing, Marlamilinggian, gikan sa Tikalaan Talakag Bukidnon, representante sa Higaonon Manubo Talaandig, Himatakad Ancestral Domain Claim. Salamat mga kauban. So magpaila-ila pod ko, ako si Caris, gikan ko sa Samdana. So kaganinan buntag medyo init to ato ang mga hisgutan na no, init nagbabaga gyud siya. Nya daghan tag mga panghuna-huna nga ning gawas. So nakoy pangutana sa duha nato kakauban, si Recor ug si ate no gikan sa Bagukbok. Dito sa mga hisgutan na nato kagaina, daghan man tag na discover pod nga kaning mga dili patas nga paglantaw dito sa hisgutanan sa gender. Sa imuhang panghuna-huna, sa inyohang panghuna-huna, unsa pod ka mahinungdanon para sa inyo ha ang pagduso aning gihisgutan nato nga social inclusion? Okay, so siguro sama sa akong ginaingon nga it's a great opportunity for us to para nga kining maduso ning kining sa social inclusion tungod kay we are fighting for equality man. So nadiha ang kanang ginatawag nato nga equilibrium. So kinahanglan nato nga kining atong mahibal-an ug mahitabo nganha dira sa atong komunidad, mabansay ang atong mga ginsakupan sa maong hisgutanan nga equality aron patas ang tanan. So muna siya ang pinaka kining importante sa tanan nga dapat patas gid ang atong panglantaw, patas ang kining oportunidad usab nga atong mahatag ngadto sa atong mga kaigsuonan. Bisan pa man og part ka sa LGBTQIA+ community, person with disabilities o babae ka man or lalaki ka man, sa ngalan nga kita tao, sa ngalan nga tao ka, dapat katungod usab nato nga makadawat sa maong patas nga respeto ug patas nga pagtagad yan sa ato ang komunidad. Salamat, Cortep. Para sa ako kinahanglan gyud nga hatagan nato og importansya bili ang usa ka tawo. Dili lamang kay tungod kay naa siya kapansanan, dili siya pwede mo function tungod kay naa siya sa kakulangon sa iyang physical nga bahin, moingon na tag wala siya gamit or wala siya bili. Kun dili matag functional o matag importansya sa tao, hatagan natog dakong pagtagad kay kini makatabang sa komunidad. Sige, salamat. So, paghatag og respeto og importansya, no? Sige. So, kaganinan po, naisgutan na to, katong kuano, nakapatingkag sa dunggan og nakapataas sa kilay sa ato ang mga kauban sa audience, katong hisgutanan nga kuan pagdawat sa kultura, pagbalanse sa kultura sa kaning hisgutanan sa social inclusion ug paunsa pod siya dawaton didto sa hisgutanan pod sa kultura. So kani siya akong ilabay kang Shiala ug kang Auntie Merlame nga pangutana. So lantaw ba ninyo nga balanse na ba sa karon nga sitwasyon, balanse na ba ang pagdawat sa kultura dito sa hisgutanan sa social inclusion?
ang social inclusion sa pagkakaroon adunay pagrespeto sa ilaha o sa among kultura, medyo na pud siya pagrespeto o kana gid siya ang pagrespeto nga naa gid siya unta ma-apply, pero dili pa gid kaayo ako malantawan nga kanang naa na gid siya makuan kay wala pa siya giila, girespetaran pa siya pero wala pa siya giila, labi ng LGBT o ang kuan gid ana sa iya sa ang katong gani nagipasundayag dili pa kay mahaom kay tungod sa among beliefs o respeto mao gi among gikuan na kanang mahimuming tinunglo o tinungayawan pag mulapas mi sa balaod kay nagagad mi sa among council builders dili kay basta-basta namon libuhaton kun dili gikan sab sa ilaha o kana asad katong kaganina nga giingon nga culture shape people, people shape culture. Kana lang. Sige, sa ako po nga kabayan is ganyan nga mga naisgutanan about sa disease, about atong kuan. Dapat irespeto og higugmaon ang ikadugang ato. Dapat ang kultura nato dapat atong irespeto og atong higugmaon. Dili kay makita nato atong kuan isip sa katawhanon na murag di ibaliwala na nato, dapat siya irespeto gid og higugmaon kay ngano isip sa ka tao nagkinanglan gyapon na siya og gabay o pahuma kung unsa ang imong ipakita sa iya. Isip sa ka kuan kanang higawnon dapat dili kay bisay usay pod mga naay mga discrimination pero ma-realize ra pod nimo nga unsa ba og unsa nimo nga sa imo ba nga katon kung dapat ba ka i-discriminate og dili mo nagdepende ra gyapon na sa imo ay isip sa ka tribo o mora to ako Sige. So ako lang kuan pick up pon tong ingon ni Ate Kagainan no nga tungayaw. Sakto ba ko te tungayaw or mamahimong tunglo sa usa ka tawo ang iyahang pag dili paghatag og respeto didto sa hisgutanan sa kultura. Daghang salamat sa kumakauban sa mga audience sa ilang pagpadayag pod sa ilahang panghuna-huna. So ang na-pick up nako dito sa mga hisgutanan katong ingon ni Auntie Merla Kagaina nga ang kultura nag-shape sa tao, ang tao nag-shape sa kultura. So dito sa mga ilahang gipadayag kung kultura nato ang paghatag og respeto, kung kultura nato ang paghatag og pagsabot sa ato ang mga kaubanan og ang paghatag og pag-include gyud sa ilaha sa tanang kalihukan or paglambigit sa ilaha sa atong mga kaubanan dinhi sa ato ang komunidad. Dako kaayo siya nga tabang no, dako kaayo siya nga tabang dito sa ato ang pagdihok isip mga IP, isip mga lumad og dili siya angay hisgutan kung nabalanse ba ang kultura og ang kaning social inclusion nga hisgutanan kay tungod gikinabuhi nato sa sulod sa ato ang tagsa-tagsa ka komunidad. So kato lang siguro basing sa sunod na ay mga hisgutanan pod nga mga inani sa pagpalalom pod sa atong mga hisgutanan nani. So kana lang sa daghan kayong salamat.